Maria, naay mong mama diha, asa man to ni dapat ibutang? Karon, ako din yung karang-karaan si Dudong Pawiks. Dudong Pawiks! Dari dapat ibutang ko! Dari Maria? Ay! Lamsan di ay! Unsa man? Ay, ayaw lang na diha! Dari lang dapat sa pikas oh! Sige sige Maria. Okay, atang ani. Dere? Ay, time sa! Basig matumba na diha no? Mura o! Ay, dari na lang oy, pahigda! Pagtarong Maria og asa ibutang. Bukat ba kayo ni? Pag action ana ron niyag butang, ako na po na ron ipabalhin. Dere Maria? Time sa ako Dudong Pawiks! Unsa naman pod? Ipabali na po nimo. Pertiban ning bukata. Dudong Pawiks, diha na naibutang. Ikaw, Jud Maria, ha? Binuangan Jud na nimo si Dudong Pawiks. Maria, adtuwa si Pedro, ingna, naabot na ang materialis kay para matrabaho na niya. Okay ma. Si Pedro day ang mo trabaho ani nang. Oh, si Pedro, ngano maday Dudong Pawiks? Karon, ingon na po si Nang Marlin na wala si Pedro sila balay. Kaming duhang gusto mo'y makatrabaho ani. Kasayong rani. Nang! Wala man si Pedro silahang balay. Naman to'y gilakaw. Nakabali na raboto si Pedro sa ako ang 150. Wa kasi klaro ikasabot. Nya mausaon man na ron makinsa na lang may mo trabaho ana. Para unta na mahumandayon kay samo kay mga iro ug iring oy. Na problema na sila. Nang! Kami na rin trabaho ni Lucio ani. Dali raman kayo ni. Ipataplag raman kayo ni siya. Pag sure diha Dudong Pawiks, kabalo day mo trabaho ana. Basic rani nang kanamang kahang din makagi ang iro, iring ug manok. Aw sige, kabalo maka mo magtrabaho ana kay ako ipatrabaho dayon. Sige nang, adtuon sa lako si Lucio para masugdan dahil ni namo og trabaho. Dali ta bite kay hindi to kay tutulungan ang salag na mo ko. Sininto lang. Saan ako pagtrabaho Dudong Pawiks? Wala biya tay gamit. Dala biya ni Papa ang gabas, martilyo, eskwala ug ang steel tip. Nya unsaon man nato ni ron? Na. Ang tuon na to silang balay kay nakapasalig bi ako didto no na kitang duha mo trabaho kay ino ko na maayo kay kamo trabaho anang pamanday. Ato lang ang tuon kay basig na sila gamit. Mao na to tong gamiton. Ato lang hiramon ba? Sige, Tara tara. Dali Maria. Maria, nanamin Maria kay trabaho na namo. Oy ma, nana si Dudong Pawiks maok si Lucio. Oy, Dudong Pawiks, maayo kay nana mo. Sugdi na niyog trabaho. Pareha sa tiris ni Juan pagkatirada ha. Kami na'y bahala anang. Lucio, kakita man ka sa teres ni Juan no. Inato daw pagkatrabaho daw. Ay kasisiw ato nang. Yate, panday na di mo ron? Kanusa na mo nahimo panday? Basig panday pandaot na. Panday pandaot, Japon. Wa jud ni sila bilib sa tuwa Dudong Pawiks ba? Time sa ragod. Mamanday mo, nya wala mo ibdalang mga gamit. Pahirma lang sa aming gamit diya, Maria B. Basig nga mo'y gabas diya, martilyo, eskwala, ug steel tip. Kaya ang gamit sa papa ni Lucio, gidala man niya kay naapoy gitirahan. Na, mao na. Basig mga pandaramay na Maria. Nama, unsa man din yung mga pandaya, wala man din mga gamit. Maria, pahiraman lang na sa mga gamit ni Papa ni mo tuwa sa lababo. Ang dali na dito, Maria, para makasugod na mi. Pagkahuman, iandam na lang po ang painit na mo, kay gutom na kayo mi ba? Gani kung wala pa gud mi pamahaw ba? Wala pag gali mo kasugod niya, painit na. Okay na na diya, Lucio, kay ako na ng lansang. Sige, lansan na Dudong Pawiks. Sige, kaya ako na po ni lansang. Tirahan na diya! Okay, tirada! Aw, na ko lang yung trabaho, babe. Makapasar ba ni sa buwan? Hindi, dali ragod. Sige, clear. Awar ko na ilang trabaho. Murag man ang kadimao. Bitaw, no? Dili daw ko pantay, pero dili jud mao. Saan yung gitan ko din, ha? Agay! Ma! Maria, okay ba pagkatirada? Alangan, kita na ko ni Dudong Pawiks. Unsay gitawag nimo Maria? Ma! Tanawa ko na ilang trabaho, oh! Uy, dili mo na mao? Agay! Kung sa'y di maunang na, mao man ang design sa teres nila, Juan. Ingon na bitaw nang, pa XX. Tama lagi, pero wala mo na nagtupong. Unsa man nagilibilan na ninyo? Na, perti kayo man, oh! Tama palagi ko! Nag-order-order pagpainit! Tanawa lagi nang panday-pandaot, Jud! Alangan nang, wala may gihatag nga libil si Maria di. Gipanglansang ra namo. Nindot tinuon na Maria.
Kay kung musibat ka, pulusot dayon ka diha. Dili dayon kagukod imong mama. Okay among tirada ng Gala na ninyo Dudong Pawiks, pag human ni Pusa, dili mo din mo kabalo mo trabaho? Unya, palig-alig mo? okay nang tanggalaw na mo ni ron. Sa dili pa nang mamainit sa maybe kay gutom na kayo mi ba. Pirtiro, painit ra man giapas aning mga tawana o dira pamainit na mo. Unya, sige na, pasanggalan na ninyo.